Hi, si Manang Helen eh. Kuha na lang, kuha. Di so koy kakuha pas nang tapo kami. Ako, murag ko. Koy nam to. Sige na berdua sa gana. Dua. Ha? Grabe na ito buka rin. Dami sa 10,000 po kami. Dua. Kami kaptanan. Kay. Kising sabo. Kising sabo. Sa may pamutang. Tanawa. A few moments later. Actually, Kinis Jan, sasalis sa ako ang anak-anak. No choice na nandun ko nga. Nak, sige na nak. Mauwaw ko mi. Okay na nak. Panginabuhin niya ako anak. Bitaw. Pero na makagawa siya ka na kukuhaan ka ng cash prize. So meaning, wala ni man siya batoy. Okay. Isip ko sa ako ka inahan niya. Inahan sa kanunay panutoy. Oh, kaya dito, gatas sa choco? Choco na gatas. Strawberry flavor. Okay, so itulong na ako na sa microphone sa auto. Blok. Kaupat na, uy. Kaupat, sige, ready, let's go. Blok. Sige, be, testing. Si. Blok. Iwata dyan ako ba? Sige, so palyong ko sa akong cellphone, sir. Sir Johnny, sir, mamaliyong sa ako. Uy, nalaga. Sa ta. Umilaki. Ikaw, mo, kini. Imutak mo, ikaw, nagkaiba kayo ng inahan ng byuda na. Palita ka kung tatanungin mo. Okay. Udalan, Sir Johnny, sir. Nag-play na ba? Ano na? Tanong juta na. Okay! Blok. Blok. Ang wala nagdadag. Gulay na pag-ibig ko. One more time na. Blok. Blok. Kahit na lumig ang dagat. O yan na, maghihita kayo ka na. Oo, ano na, ako na, ikaw pa yung himos na dalunggan. Ikaw pa sa lakong dalunggan. Ako ikaw pa yung kusgan na abaga. Ikaw pa sa lakong abaga. Ako ikaw pa yung, wow, may abs na niya. Ikaw pa sa lakong niya. Buntes. O yan, ako ikaw pa yung tuhod. Ikaw pa sa lakong tuhod. Wow! Aking kapinalingkod, anak. Ikaw pa sila ko, Nicole. Okay, one more time lang, ha? Okay. Yan na ha. Ready na. Okay. Sisirin. Blok. Oh, mahal. Sisirin mo. Blok. Kahit malamig ang dagat, pakilig kamay na kayo maghilig. Di na pahilig ka kayo magsinukdanay pa. So nga na magsukod na ka, usa, duha, tulog, opa. O ikaw na puti. Okay, isa, duha, tulog, opa. Usa, duha, tulog, opa. Okay, usa, duha, tulog, Nabis ka na, uy. Aday, ikaw nakagat na ako. Okay, one more time na. Dalawa gabi mga katawa ko. Wala ko eh. Madam, naman na siya dyan. Wala. Blok. Blok. Kahit malamig ang dagat. Wow. Mainit ang pag-ibig ko. One more time na. Okay, one, two, ready, go. Blok. Mahal.
di ba, ingon ka nga, uwa kayo, pero sa dudya na. Nga sa may feeling nga nakahatag ang lingaw, gano'n, nabuhayin ilang mga mata, o di, wala buhay nga mata sa ako, gumikan mo sa blok. So, sa may imong gibati nga nakahatag ang kuan, kalipay sa mga katawan ka, hindi man dyan kanila kalimitan. May nga dali, makakita rin sa blok. Wow! O yan na, sa may feeling. Wow. Sabok si Kanaka. O yun nga ha, so, hatagan yung cash prize later ni Honorable Mayor Dongtino. So, dito lang ka-start lang mga to ha. Napangitay mo, balahunon. Yung anak ka, oy. Nagbitbit na lang kong anak ko. Ano ba yung maulit ako dyan? Oy, di mo ako mabukaon, di mo ko bukilaw. Butag ka, drabanta. Yung mabalik ako may sinuwat guys, sa ako magbalik later, ayan, inyong makita itong akong gibuhat sa Pilipinas Got Talent Season 6. Mao nga gitawag ko ultimate cannon thrower ng Pilipinas Got Talent Season 6. So, back to our house. Sorry, kaya po, sir. Okay, dalang salamat, madam. Actually, Chris John, isa sa ako ang anak-anak. No choice na naging ko nga, sige na. Mawaw ko, me. Okay na. Pangilabuhin ako, anak ko. Bitaw. Pero na makagawa siya ka na kukuhaan ka ng cash prize. So, meaning, wala naman siya buhaton. Okay. Isip ko sa ako inahan niya. Inahan sa kanunay panutoy. Kaya dito, gatas sa choco na gatas. Strawberry flavor. Okay, so dito na ako sa microphone sa auto. Blok. Kaupat na, uy. Kaupat, sige, ready, let's go. Blok. Sige, testing. Blok. Iwata, ako ba? Sige, so palihog ko sa akong cellphone, sir. Sir Johnny, sir, malihog sa ako. Uy, nalaga. Sa ta. Umilaki. Ikaw, kini. Inutak ko. Ikaw, ganda ko inahal ng byuda na. Pagita ko kung tanong mo. Kung dalag, Sir Johnny, sir. Nag-play na ba? Ano na na? A few moments later. Hotel. Good morning. Kaon na sila. Apply. Munggos. Kapatag sila Pintel. Lupin. Ano ko gulay? Balot ila ha? Patag, silupin ka. Ha? Inikado. Wala silupin. Oh, susu. Nagbuto ko ginisang gulay, kubasa, batong. Mga doon, padong mga adlaw, kasi mga nukarni, mga gulay-gulay rami. Oh. Dagang salamat guys sa katong nabawa na mo sang nadawat das niya ng adlaw. Ang salamat, nalipay jud ko. Salamat po kung dahil po kami kay di pag-aangin ni Ja doon nakadatot na ito sa marong bulinaw itangkor lagi ito apelido itangkor apelido ano ang sinsita itangkor apelido laki.
pulis na ron, lingaw. Kaya kamang luto ron, kadra. Kanilang munggos, tengah kubasa o batong. Kanilang pansit, tangan po niyo, pitsay, gaway repolyo. Backbone, sinalang tangan o sayute. Mura ni, o kaning paklay nga baka, di mawa. O, mawa. Kahit sa baka gyapon, butang agbatong. Plus, kaning ubod sa butong. Narara. Sa blang manok. Kung gusto mo ka sa balista, man, di mo ka baboy, mo na nga yung manok. So, tag gis ang hiwa. Kabonis ko dyan gani ha. Kaning gusto yun dyan. Tag 10 ang hiwa sa dito. Talikod si Madam, oh. Mount View. Pamember mo, kasi ganahan mo mga pamember. Tag 300 ang buwan. Bale, o, pinato ka years, mga tanak ko. Mag-savings ka ba, murag ibong kuan. Simba ko, gato nakapadong na nakay service. Mo na ilang service na. Yan na sila mga lungon. Ilang minani murag sa kuan, talibon. Luto nagkubasa. Marini mong kan karon. Kay tingko na maron, tingkuasa na mo nang gulay-gulay. Kung mga bata nang di man mo tuog kuasa. Kuan nami, uno mo na kaputahi. Yeah. Hadlok mo ka? Hadlok ka sa kamera?